Unsa ang mga butang nga dili na dapat i-post pa sa social media? Kini ang atong paghahisgutan karon. Halos tanang panghitabo gina-post na sa social media. Nganuman, gusto mong gud nato nga naay maminaw sa ato. Gusto natong pansinunta na may positibong epekto ang social media kung gamiton pud nato sa sakto. It really depends on how we use it. So mauna ni ang unom ka butang nga dili na dapat i-post pa sa social media. Number 1, ayaw i-post ang sex life nimo. Bisan pag unsa kanindot imong sex life, ay nag-i-post, ay nag-ipanabi sa uban. Ang nakabaluraan na dapat kay ikaw ra ug ang imong partner. Some things are meant to be private. It stays just between you and your partner. And it's not fair to talk about what you did with another person like that. Sa tinuod lang, wa may paki ang mga tao sa sex life nimo. Number 2, ayaw i-post ang personal info nimo. Di lang personal info nimo, panalit di pod ang personal info sa imong partner o sa ubang tao. Kung gusto nimong i-post imong personal info, mahimo man na nimo. Pero kung i-post nimo ang personal info sa uban, maunay di maayo. Ayaw guba ilang privacy. Kabalo na ka sa panahon karon nga daghan na kaayog dautan. Gamiton nimong info para dauton ka o gamiton na sa mga cybercriminal para pang scam. So think about what information you are sharing online. Number 3, ayaw i-post ang mga away. Kabalo ko nga moingon ka na social media imong magamit para mapagawas imong debate. Pero naamang goy mga tabian nga makakita. Dali kaayong mukalat ang bikil ninyo. Mo nang pagbilin pud og privacy. Pwede man kang mag-private message sa imong mga higala, di ba? Para mugaan ang imong gibati. Ayaw lang sa public, kay daghan kaayog makabasa. Ang nakapait pa jud, grabing post nimo sa social media. Tapos sa sunod adlaw, nagka-okay na mo. Mabawi pa ba ka to nimo imong mga post nga nakapaulaw sa tao? Di na to nimo malimpyo. Nabasahan na to sa mga tao. Di lang ang tao nga imong gipost ang naulawan. Naulawan pud ka. Kay nakabalo naman ang mga tao kung unsa kang klasihan nga tao. Number 4, ayaw i-post ang picture sa uban nga makapaulaw sa ila. Bisan pag imo ng suod nga higala. Ayaw i-post kung wa kay permiso. Respeto lang gud sa tao. Namang uban nga hilig kayong mag-post og mga stolen shots. Depende man gud sa tao kung madawat man niya ang kaulaw sa iyang mga stolen shots. May uban magkatawara, napoy uban nga malain. Mao bitaw nga ay mga tao nga di kaya i-post lang old photos kay maulaw sila. Aya ka mo post, pangutan-a sa siya kung okay lang ba. Number 5, ayaw i-post ang mga binuang. Timan ini permi ha, lahi-lahi tag level sa kabuang. Lahi-lahi pud tag reaksyon. Ang binuang sa imo, offensive na diay sa uban. O ang binuang sa ila, offensive na diay sa imo. Samot na sa social media pa jud nimo buhaton nga daghan kig makabasa o makakita. Be sensitive to other people. When you post something na abi nimo katawanan pero makapasakit na di ay para sa uban. Mao bitang nabuo ang phrase nga think before you click para di ka masulod sa kasamok nga wa nimo damha. The minute that you put a mean joke about someone on social media, you are no longer able to control the tone and the intent of the joke. Naay makabasa nga di kasabot kung unsay punto nimo. Mao nang pagmatngon sa imong mga lihok. Number 6, ayaw i-post kung naa kay reklamo sa trabahoan. Natay panultihon, a place for everything and everything in its place. Dugay na kay nga panultihon, pero aplikable lang gihapon hangtod karon. Kung naa kay reklamo sa trabaho nimo, kung naa kay reklamo sa amo nimo, adtog opisina. Didto ipagawas ang imong gibati. Ayaw i-post kay immature kay katanaw nana. You should not take your work-related rants to social media unless there's a really good reason for it. Kung inaana ang imong batasan, lisod kay ka makakitag trabaho. Makita mo gud sa imong post kung unsa kang klasiha nga pagkatao. Di man bawal gamiton ang social media, pero kinahanglan pud natong hunahunahon sa makadaghan kung unsa atong gina-post didto. Wa man ka bawali kung unsa imong i-post, pero kung naa man gani bati nga resulta sa imong post, dapat andam pud kang moatubang sa imong sayop.